Kini ang akong suliran. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si April Joy, 15 years old, single. Itago na lang sad ang akong address diri sa Cagayan de Oro City kay mauwaw ko ang akong suliran. Punto medikal kini. Kabahin kini sa akong suso o totoy. Aron ni sabtan, sugdon ko sa akong pagkadalaga dihan 13 anyos ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, ngano di ay murag may bukol yung akong tutoy. Unsa? Si Bukuloy. Murag gahi ba? Gahi, Gahi be. ma. Ato tanawon, be. Ayaw lang, mauwaw ko. Baya siya, mauwaw pa. Nga inahan man ko nimo. Uy, sukas gamay pa ka. Kita na ko anak niya. Karon mag-uwaw-uwaw ka. Mauwaw lagi ko ma. Ay lang nag-iisag imong blouse, God. Hikapon ko lang. Asa mang tutuyan ni mo, be? Ang wow ang tuo. Ang duha. Oh, ang duha? Oh, Uy, namokol ka na, uy, April. ha? Namukol ko ma. Unsa man na? Ay ka nang magsugod at kung dako ang atong suso kay madaga ka na. Ha? Madalagan ako? Kauwaw. Anong mawumang ka? Naato man tang tanang babae pa ingon diha. Madaga mangyut ta. Mong ampini ng suso mo. Kung tutoy ni mo ba, likaying mabangga ka og gahi nga butang kay makadaot na sa atong mga suso, ha? Unsa? O kung reglahon ka na unya, sultihi ko kung reglahon ka na aron matudluan tagas angay nimong buhaton na ba, April? Oh, hala. May dugo ang akong underwear. Mao naman siguro na ang gingon ni mama nga nadalagan ako. Hasulaan ni uy. Di ko ganahan nga madalaga. Ni anang baya og dako sa dang akong tutoy. Dili ko ganahan yan mo dako ni siya. Asa ganito akong jacket, uy. Magsapa ko og jacket. Kaya di ko ganahan nga maklaro ang akong tutoy. Ano di ka magsige ka mag-jacket-jacket bisan udto April? Kainit aron? Nya mag-jacket-jacket ka? Sagdi lang kod kuya. Ganahan man sad ko ini god. Akay gitagwa ano? Nga sige ka mag-jacket-jacket. Wa uy, taguan gud tao. Nya, ano mag-jacket-jacket man ka? Ina na siyang ganahan ra ko. Ganahan. Sos Jefferson, nadaga na ka ng manghod mo. Ay, nalaga na di siya. May tutoy na siya, ma? Mama sad uy. Mo din ang jacket-jacket siya kay hadlok na yung maklaro yung tutoy. Kaya nga man dayo maklaro na yung tutoy. Mawaw ka? Ano mawaw man ka? Tumboy ka? Kuya baya, takan ang ginrag istorya. Kung ganahan di ko mag-jacket, tumboy na. Ano man ang mga tumboy? Murag sigurli ba? Ato silingan. Hala no. Magbako-bako gila siya siyang buko-buko aron di maklaro yung tutoy. Ang uban pagani anak eh, magbutang ba sila mga ng padding, butang nila guma. Dayon, pito nang ilang tutoy aron dili gid maklaro. Hala no. Oy, April, ayaw ana ha, makadaot ba yan na? Di man gud ma. Wa man ko magingon anak palas ni girly. Ganahan nung lagi ko mag-jacket kay init-init. Maragi ka ragi ganahan kinit April. Ang uban mas ganahan gid nga mag-aircon no. Magamit og electric fan. Pero ikaw ganahan ka ginit? Bahala mo diya oy. Kloin. Sana lang nagsungog ang manghod ni mo, oy. Pasag di na lang na siya siyang gusto. Ambot sad ini oy. Nga dili masad gyud ko ganahan nga maklaro ang akong tutoy. Sige lang gyud ko putos aning jacket. Aron nga dili maklaro ang akong tutoy.
Pero babae, manggid ko ba? Di manggod ko tumboy. Kagwapa rin ako di sa amin, oh. Babae, manggid ko. Hubuon ko ning akong jacket ng gisilop. Mag-ilis ko. Oh, hala. Kalain. Dili lagi parehas ang gidakon sa akong duha ka tutoy. Hala, nga naman ka ni. Natinga ako, diyan nag-ilis ko atubangan sa samin. Kay naklaro gyud nako nga dili parehas ang gidakon sa akong tutoy. Ang usa gamay, ang usa dako. Maklaro na ba gyud ang ilang diferensya? Gikan adto, nisamot ang akong kauwaw. Ug wa gyud ko ilaing gisultihan ini bisan si mama nako, kay mauwaw man ko. Ug may gibati na raba ko. Unya. Agay, ngano man ni uy. Sakit man ang pikas na kong tutoy. Ay, sakit agad, uy. Naon sa mga ka ni? Tungod ka ni kay dili sila parehas o gidakon. Mao ka nga dili sila parehas o gidakon kay may diferensya ang duha na ko katutoy. Saan man hinako ini? Nga mauwa man sad kumusulti sa akong mama. April, ganun permite ka mag-jacket. Ha? Natinga na ba ito mga classmates mo nung magsigi ko na kag-jacket bisag diting uwan. Kuan, kadang, ganahan lang ko. Ha? Ganahan lang ko, God, kay mag-jacket. Kay ganahan lang ko nga manginit ko ba. Ganahan ko og init. Ka-word ni mo, oy. Tagdagan na imong jacket, oy. Aron dili ka kantsawan sa mga estudyante. Bahala sila diya, oy. Di man ko komportable, good. Maong I don't care kung sa ilang isultibahin ako. Ang importante nga, komportable ako. Ha? Aray! April, ngano ka? Ngano mo lagi sakitan man ka? Gikumot na ba yung dughan? Ngano ka, oy? Una lang ko ni mag-uli, ha? Kay, nagsakit man ang akong dughan. Pansa? Kasakit gid sa akong tutoy dapit sa tuo. Nga naman ka, ni. April! Uy, ngano ka, oy? Naunsa ka? Bro, nagtuod-tuod ka man gid ka sakit? Naunsa ka? Kuan, kanang, ma, naanak ko, sakit akong puson. Ha? Sakit ang imong puson? Unya, ang imong dughan ng imong gigunitan? Ha? Ang akong puson ng sakit, oy. Dili dugan. Ay, ambot mong bataa ka. Nala, sige. Palitan ta kag tambal para sa dysmenorrhea. Dili, manggil ko makaako sa pagsulti ni bisan kinsa ning akong gibati. Pero nga naman nga nang nagsakit manggil ka ning akong tutoy. Kung masakit akong tutoy o suso, sakit gid siya kaayo nga magtuwad-tuwad gid ko sa kasakit. Ako ra gyud ning gitago maskin sa akong mga ginikanan kay mauwaw man ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dili parehas ang gidakon sa akong tutoy o suso. Ang usa gamay ug ang usa dako. Unsa may posibleng hinungdan ini? Normal lang ka ni? May mga babae bagyod nga dili parehas og gidakon ang suso. Ikaduhang pangutana, kung dili man ni siya normal, unsa may tawag aning sakita? O unsa may hinungdan kung nganong naingon niini nga dili parehas ang gidakon sa akong suso? Ikatulong pangutana, usahay na ba magsakit ang akong suso nga magtuwad-tuwad gid ko sa kasakit? Angay na ba kung moduol og doktor? Unsa man pud klase sa doktor ang akong duolon?
Ikaupat o katapusang pangutana, operahanan ba ni siya? Kung operahan man, pila man sad ka ang gasto mo, ala ba may kwarta? Maparehas na ba ang gidakon ini kung maoperahan ko? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, April Joy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga problema, kalibo, kahasol sa kinabuhi. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, usa ko ka psychiatrist, usa ko ka drug addiction specialist. Ako motambag sa mga problemang punto medical, punto emotional, behavioral, psychological, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Mamili lang mo. Pwede kaninyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. So, dito sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. So, nga itong magtatampo karong adlaw, si April Joy, 15 years old, taga Cagayan de Oro City. Ang problema ni April Joy, iya kang ipadala sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Dili parihas kung dili pantay ang gidakon sa iyang mga tutoy, kung suso o magsigi kini og sakit. Mao na ang gipaabot ni April Joy sa atong problema. Unang pangutana ni April Joy, dili parihas ang gidakon sa akong tutoy o suso. Ang usa gamay ug ang usa dako. Unsa may posibleng hinungdan ini? Normal lang kaha ni. May mga babae bagyon nga mga dili parehas o gidakon ang boobs ang suso, no? Sa akong ikasulti, ako naman ni natubag sa pare-pareha ani nga pangutana sa una, no? Kung mahinumdum kanon sa ato, di pa lang dugay. Akong usabon pagingon nga ang kining breast o suso sa mga babae, di gani siya pareha kadako, no? Di gani siya pareha kadagko. Normal na gani siya, April Joy, no? Kani manggong mga babae nga nag-edad og 18 ngadto sa 13 anyos, mo na puberty age ba, no? At this age, pwede nga lahi-lahi gud ang sizes. Unya, pag abot na nimo medyo maedad-edara na ka, ma-fully develop na ni, no? Ma-fully develop na ni. Nani gitawag nato pod og juvenile hypertrophy of the breast. Og posible sad kada normal na siya, dili para kadagko. Posible sad nga simbako lang wa ko maingon nga naa, simbako lang na ay mas ang usa. Pero maalagi nang ato ginang madaling panahon ibatan na ugay ni nga doktor, no? Kay posible lang pero buwa ko magtuo nga na mas. Part ni siya sa tubo nimo ug ang imong hormonal level nga mo matter po diha, ang estrogen, progesterone ug ban pa mga hormone sa babae nga mukuan diha mo apekto sa gidakon sa imong suso. Kung balikon, normal ra sa babae nga dili pareha kadagko ang ilang suso. Ayaw ka hasol kay ana. Maabot ang panahon magkapareha ra na, okay? Ikaduhang pangutana, kung dili man ni siya normal, unsa may tawag aning sakita? O unsa may hinungdan nga kung naingon ko niini nga dili parehas ang dakon sa suso. Sa ako nang kinaingon, normal na, no? It will take, kung malikon ni Pearl Joy, it will take 5 years, from the onset sa imong pag-menses, sa imong pag-minarpa, sa primerong panahon nga nagkadalaga na ka, nag-mens na ka, it will take 5 years before ma-fully develop ang imong breast, ang imong suso. So, ang mahitabo man gud ani magtubo ang pareha nimo nga teenager, maguna man gud ang height. Maguna ang height, unya gitawag na mo breast budding, unya usa pa menstruation. Mo nay more or less ang sequence, no? Pero
for peace of mind, for na kay peace of mind, may daghang doktor diya sa Cagayan de Oro City. Magpa-initial check-up lang ka to rule out any mass or na ay mga growth formation dang dapita sa imong suso, no? Kanang mas dako, no? Kaysa usa. Ikatulong pangutana. Usahay magsakit ang akong suso nga magtuwad-tuwad jud ko sa kasakit. Angay na ba kong muduol og doktor? Unsa man pod nga klase sa doktor ang akong duulon? Sa ako nang ginaingon, normal ra na, no? Nga naay gamay nga sakit, nga kanang sakit kanang sakit murag kuan gina nang mupitik-pitik whatever. Kanang tinder kung imong hikapon usa pa mo sakit mo na tenderness, no? Before the menses, sakit gani siya og tender, ha? Expected gina. But kung ang sakit intractable, grabe kaayo nga magtuwad-tuwad na ka, sumasa imong giingon, it's high time for you to go to a gynae doctor. Ha? It's time to you to go to a gynae doctor sa Cagayan. Patanaw gina. Ha? Pero kung ang sakit, matolerate ra nimo, magwanta ra nimo, mamadara na, part na siya sa simptoma sa menstrual cycle. Mag-mens gani, expected na akong balikon nga nurag na ay sakit o tenderness diyang dapita. Ha? Okay? Ikaupat og katapusang pangutana. Operahanan ba ni siya? Kung operahanan man, mga pila man sa magasto, kay wala bagyo ko'y budget, Doc. Mapantayan ba ang gidakon ini kung maoperahan na? Magpantay na ba kung ang gidakon mag-operahan na? Dili lang tamo dito opera April Joy, no? That not outright operation. Especially bata pa man kay ka, 15 pagod ang imong edad. You're still growing up, no? Paspas pa ang imong tubo. Please wait until nga fully develop ang imong breast, ang imong suso. Ha? Kung simbako lang, ha, pag initial check-up sa gynae doctor, na ay makita nga growth or mass diya sa imong usa nga suso nga dako, magdepende niya na sa resulta sa biopsy report. Naatay ginatawag nga biopsy report. Suta nga benign ba siya or simbako lang o malignant, no? Pero akong pagtuo lang yun, Joy, ha? Akong pagtuo lang, dako akong pagtuo nga part ni siya sa imong pagtubo, no? Kay bata pa man kay ka. O for your peace of mind, kung magtuwad-tuwad na gid ka sa kasakit, alarming ni siya, ha? Yuguan siya, doctor. Kung pila may magasto, depende na. Kung muduol ba ka usa ka pribado nga doktor sa Cagayan or kining usa ba ka government doctor. Okay? So hinaot nga nakahatag ko nimong tambag, no? So sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Nelin Batan. Mapasalamaton kay mi, nagmuro mi nga stasyonan din sa tong lugar tungod sa makanunayon ninyong pag-patronize sa mga RMN nga mga programs. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lai. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysayang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, this girl has turned into a woman. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon?
No kining usa ka babae nga taga Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lai. Apat ka kain kami tayo! Ayaw mo, ano, oy. Oy! Oy, ayaw mo, ana, ha? Ayaw na yung kinanangan mo, anak. Dili maayo ng inyong gibuhat. Dili maayo ng magyaga-yaga. Lay, anak. Dali na. Okay, class. So karon, muse sa nato ang putaran, ha? So ba, na may gustong i-nominate para mahim na itong muse? Sir, Yes, Nel. I nominate Sir Lailani for our muse. Ako? Okay. So, kinsay mo vote ni Lailani? Anyone? Kaya kami mabot niya, pati ng gown. Kaya nga may yung Diyos. As time nag-nominate niya, basta mo vote ang kaya. Oh, nga nung mura mo kag masulubon, ha? Uy, di ana di ay si Lailani. Maayong hapon, tiya. Maayong hapon, ma. Agi lang ko. Day, nilang tulong magsuon ba? Si Lailani mo ay pinakabaot sa. Hasta kaugalingon akong iyaan. Nakasulti nga maot kong taong. Pero ako'y mahimo. Mao naman cute ni. Hinay-hinay na lang ako daw aton nga bati ko sa ilang pananaw. Day, naapi ang lalaki nga na-crush ninyo. Ha? Binuang ka diha, uy. Nalagi. Nainumdum ka ni Nel? Ang lalaki nga nag-nominate ni mo pagka-muse? Crush ka niya, Day. O gusto siya makikita ni mo. Mao ba? Pero sa di pa mo makita, make-upan ka na mo, ha? Pagupahan ka na mo. Sige! Okay na akong naong upurma. Kay si Lili man ginapagwapan ako. Ingon si Lili nga doolon lang nako diretso si Nel. Tuara siya. Hi, Nel. Makig-istorya ko no kanako. Ha? Tinuod nga na-crush ka nako? Ako? Makras ko nimo? Wa ka malipong og mabuang diha. Tanawar ko ng purma nimo. Murom gani kag lalaki. Nga pipanit nimo nga itom kayo. Ya. Ninaki pag ginang imong buhok. Kulot pag yun. Pati ani mong naong. Maong di may tabo nga makagusto ko nimo eh. Ikaduhan na ni kahigayon nga imo kong gipakauwawan. Salbahis ka! Uy, lagi ka na! Sobra na sila da. Huwag ko ikibuhat ka dautan nila. Pero permila ko nila pakauwawan. Gitawag pa ko nilang tumboy. Sukad karon. Padayonon ko ning akong purma nga mura kong tumboy. Og dili na nako tagdon ko doon sa pailay kasulti na ako. Pasagdan ako sila hangtod nga mo graduate to sa high school. Congratulations, anak. Salamat, ma. Karon nga ni-graduate ka na sa high school, wa na mang bully pa nimo.
Unsa man, magbinabay ka nagporma. Naana naman ko sa kong porma ron, ma. Mao man ang gihapon. Bisag unsa pay porma na ako, bati gyapon kog naong. Na dili ka man bati og naong. Kung imo lang tarungon ang imong porma, guwapa man ka. Basta tarungon lang nimo ang imong sinulupan. Ma, Oo, morena ka. Pero kung puti pa ka, sa tinuod lang, ikaw ang pinakagwapa ninyong tulungan managsuon. ma. Ma, third year college naman ko. Unsa ka kung manarbaho na lang ko, no? Ha? Naala siguro mo dawat akong trabaho, ma, uy. Maong trabaho na lang ko. Pero, dili ko diri sa ato manarbaho, ma. Mga tay ko sa medyo layo dili sa ato. Oh, ikaw nak, kung unsay gusto nimo. Salamat, ma. Lay, kita may close din sa trabaho, ano? Nakaisulti din mo. Unsa man na, Mitch? Gupahan ko ni mo. Pero, ala ko lain, ha? Unsa man? Badoy kay kang manamit ay. Ha? Pero ayaw lang og kalain, ha? Dapat manggod, kamao kang mangarti. Uy, tarungon ni mo og atiman ang imong kaugalingon. Ayaw pag binadoy. Pero mao man akong naandan. Pes, pag anad na nga, dili na ingon ana imo forma. Bahalag everyday ko magsingig remind ni mo. Basta gusto na ko nga makita ang imong kagwapa. Mitch. Pila na ko kaadlaw nga. Giusab na nako ang akong porma. Isuta ba aning dili mo yato naandan, uy. Pero, sakto man sad si Mitch. Kinahanglan nga hinay-hinay na nako atimanon ang akong kaugalingon. Angay lang sad kay about sa mga beauty products ang among trabaho. Everyone, I would like to inform you ang bago na tong assistant nining atong beauty product. Lailani! Napamugot ko? Girl, tanawa! Nagtanaw kong mga photos na to. Look! Look! Rin na ba ka diri, oh? Pero, look at you now. Puti na kayo ka. O maayo na kayo kang muatiman sa yourself. Nag-glow ka na, girl. Bitaw, no? Mura kay gimagic ang ako itsura ay. Lahi na kayo akong itsura sa una compared karon. Oo. Awa na lang di mo mausab, no? Kaya ka ng imong lihok nga mura kag tomboy. Hay, ambot kung nawa pa ba ni nako, Mitch. Lay! Good news! Oh, unsa man? Kaya tagan to free vacation sa tong boss. Ha, so, sa'y planin mo? Gusto kong muuli bayot. Ay, bet! Gusto kong bukoyog di mo. Sige pa! Lay, ikaw na anak. Lailani? Anak? Ma. Pa. Uy, kadako na nimong kausaban na. Mura naman og dili ikaw. Ako ni Maoy. Og si Mitch di ay ma. Pa, akong kauban sa trabaho. Hi! Si Lily man ang naasunahan. Akong doolon.
Hi, Lily. Ako ni Uy. Si Lailani. Lay? Ikaw na? Wow! Kadako na mo kausapan ko, day. Lay, sorry di ay sanay tapon na itong high school pa ta, ha? Sorry sa akong kibuhat nga. Kalimtan na lang to nato, Lily. Nanglabay na tong tanan, Uy. Huwag ka magdumot na ko. Ay, tuo di ay. Sa sunod adlaw pa, naatay reunion. Kinahanglan nga mo to nga ka, ha? Dungan taog adto. Oh, sige pa. Akin na. Muna ang isulob sa iyong sa reunion. Uy. Dili ko ana, Uy. Binabayra ka ayo na. Kiwawan ko ana, Uy. Kadindot ani So, unsa man day ang imong isulob, aber? Okay na ko aning jacket. Ako no, naglagot ko nimo. Paduhay gigay ka, girl. Gitinaot gud nimo da nga mag-jacket lang ka. Sagdi lang good. Balag baduy gihapon at least na usab ang akong panit, di ba? Oo, lagi, Jai. Nakabantay sila nga nindot na kay kag panet, kay puti na kay ka. Pero, tambay gihapon ka tan-aw, no? Nawa na gud, oh. Lay, kita ka ng lalaki. Nainom pa ka na niya. Ha? Hi. Hello. Ay. Leilani. Ikaw na, ha? Kainsulto ra kinatawad, ah. Wa pa ginagapon ka mausab nila. Isurok uroy akong dugo ni mo. Ay! Uy! Lay! Wagid bawa sa akong nauna ang pagkis nila. Bisag pila na kadlaw ang nilapay. Mura magudog. Naikurinti nga nilatay sa akong kaugatan at kayo na. Feeling na ako, murag, babae kaayo ko. Og, na-realize na ako nga nakagusto gina ko ni Nela. Bet na ko ang imong pork macaron. Salamat ba yun? Kiss raman day ni Nel ang makapababay ni mo, no? Ha? Ako tatay kiss, oy. Ay, kay sukad yun atong ihagkan kaniya. Wala! Completely babay ka na yun. Amaw. Ano pa kay ka, girl? Oh, excuse that girl, ha? Hello, Lily? Lay, happy tang akong kasal. Oh, mao ba? Wow! Congrats! Thank you. O gusto na ko nga ikaw ang akong maid of honor. Oh, sure! Wow! Kagwapa ni mo, day! Wagid ka masayop nga ako ang imong gipa-makeup ni mo. Ang ngayon kay ko. Thank you, girl. O sige na, uy. Ato na ko kay basig malate ko. Wow, kagwapa ni mo, Lay. Thank you, Lily. Pero mas gwapa gid ang bride, uy. Of course. Lily? Oh, Lay? Nel? Oh, di kusog pa na nga akong kulpa. Tuod di ay, nalimot kong paibaw ni mo, Lay. Sinel ang imong partner karon. Oh, ha? Lily! Excuse ha? Kagwapo niya. Gwapa kayo si Lily, no? Siya may bride. Pero abi ni Mulay, sukat pagid sa high school na to ba?
ikaw ra gid ang nag-inusarang muse sa akong mga mata. Unsa naman sad na? Binuang na sad? Wa pagid ka mo tagam sa akong pagsumbag nimo? Uy, seryoso ko, Lay. I'm serious. Nakagusto ko nimo. Sugad pa gid sa una. Ug hagtod karon. Lay, I love you. Kung nagsulti pa lang unta ka ana sa una, wa pa lang unta ko nimo pahilaka. Dili unta ka maigo sa akong kumo. Pero abi ni Monel, I love you too. Wake up, the bed is soft and warm where we lay. Dili gid na to matag-an ang panahon. Ang lalaki nga nakatamay og nakapahilak nako kaniadto, mao di ay ang lalaki nga akong ikadayon. Karon, 10 years na min kasal ni Nel, og may duha na mi ka anak. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Lai nga taga Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit kadaghan. This girl has turned into a woman. Ang maong kaagi gibata nagduwa sa radyo ni Carol Marie Hekain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga hikalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handyumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Usmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamila. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Ella, 21 anyos, may live-in o may duha ka buok anak. Taga General Santos City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa giila ko nga amahan. Arang inasabtan, sugdon ko sa sugilanon ni mama ug sa akong amahan. Tawgon ta lang ang akong mama ug maring. Ingon ini ang mga panghitabo. Nganong ni amang kamaring? Mauli na ko din sa ato, maoy. Unsa? Uy, karaho! Dito nakas nakapamabdos ni mo, oy, kay mo man ang tinuyuan. Di lagi ko dito, ma. Kaya gipasagdan lang kong tersos ila. Usahay, di pa ko kakaon. Unsa? Di na ko mabalik niya, ma. Minyo ko lain. Uy, nayabag ka na, maring. Unsaon man intaon ni mo pagpakigminyog lain nga bidhan ka naman. Pila nagot ka buwan ng imong tiyan? Tulo pa ka buwan, ma. O, mauna diha. Mauna. Resultas kiat ni mo. Pasagad man nagpanguyab ni anang way mga klaro. Lipat-lipaton pa minimong papa ni mo. O niya unsay resulta. Uli kang bidhana. Ay! O niya. Unsaon man na ni mo ron. Kipalayas ka na ba yung papa ni mo og gipakuyog sa nakapamabdos ni mo? Tabangi lang ko hangyo ni papa, mabi. Nga dili lang ko atong tirso. Mangita lang ko lain nga mga sawa na ko. Unsa? Manguyab ka na ako, Jesse? Nga mabdos naman ko. Ha? Mabdos na di ka? Oo. Pero, gibiyaan ako ang nagpamabdos na ako kay way ayo. Unsa? Pasagdan lang ko niya sa ilaw eh. Usahay wa ko'y kaon.
Niyang iyang mama, laing kay batasan. Bundak-bundakan ko sa mga butang. Mao nga ni pauli ko sa amo eh. Unya, wa ka niya sunda sa inyo? Wa na gito'y paki ang amahan sa akong anak. Murag, wa naman gani niya nga ni mabdus ko. O, ako nalay mga mahan, ana. Unsa? Unsay magminyo ka na maring? O ma, o siya, si Jessie, ang mga asawa nako. Yutaan ni ma. Unsa? Uy, nahibaw ka ba do nga mabdos ning akong anak, ha? Oo, ngunang, mao nga, pangasaon ko siya. Uy, Nahibaw ang ako mga ginikanan. Ako silang giingan nga, nakapamabdos ko, o akong pakaslan. unsa? Isa'y mga sawa ni Maring. Ay, nay, ni ako ni mga asawa ni Maring Mansyo. Mayong gabi, Dihanoy. Ako si JC, o andam kong mga sawa sa inyong anak nga si Maring. Uy, mag-Salvador del Mundo ka, no? Kasal na kita, Maring. O Jess, og salamat sa pagluwas mo nako sa kauwawan. Nga may nanubag aning akong gisaba. Why problema, we. Total, ang sunod niya niya na, ako naman. Amo, ikaw. Pero, ako gyapon ng anak, we. Magdaon niya sa akong apelyido, Maring. Sakit-sakit nga ako diyan. Mga anak na tingali ko. Uy, dadon ka dahil sa ospital, Maring. Kay, mga anak ka nagyod sa atong anak. Jessie. Babae ang unang anak, Maring. Unya, unsay gusto mong ipanganta niya, ha? Ella. Ha? Gusto ko nga nila ang ipanghanta niya. Nataw ko nga kasal na akong mama sa akong stepfather. Nagdakaw siya ang apelyido, bisan pa man kung dili ko tinuod niyang anak. Hangtod nga nakaanak sad silang mama sa akong stepfather nga ila na gyud. Nakaanak sila og 4 ka buok, hangtod nga namatay ang akong stepfather. Og doon na siya kalubihan nga nahibiling. Unya, Unsay mong hangyaon ti ila? kung anong ta Carlos ba? Kanang kamuramang yun nagsabot-sabot nga upat ka man nagsuon bahin sa kalubihan ni Papa. Kamuramay nagturno-turno o kupra sa kalubihan. Wa man ko ninyo apila. Mao nga mohangi unta ko nga apila sa taon ko ninyo. Kay lisod sa taon ning junior. Duha ng among anak niya wa siya klarong pangita. Ya. Problema pa din na namo. Carlos, Kano mo claim makagturno sa pagpakupra sa kalubihan ni Papa? Nga di magika-anak ni Papa? Carlos. Ikaw mismo nahibawa na. Nga di gika-anak ni Papa? O lagi, igsuon ta sa mama. Half-sister na mo. Unya kay, kabili man ng Papa ang yutaa sa among lolo ug lula. O nagsulti among iyano buyuan, nga wa kay kunoy labot ini. Kay, kabili man ng yutaa. Carlos. Na, sabta na lang ng imo mga manghod eh. Tinuod ba good po nga wagid ko katungod sa yuta ni Papa, ma? Nga bisan og dili ko tinuod nga anak ni Papa,
Nagdaman ko siyang apelyido. Siya man gyud ang nakabutang akong amahan sa akong birth certificate. May nakasulso lang yun sa imong mga manghod. Pero sige lang, suwayan ko lang unya o pakigsulting imong mga manghod. Basin og mo patuora sila sa akong hangyo. Maayo lang unta, ma. Kasi Papa Jesse baya sa buhi pa to. Dili baya gito daw nako. Dili manggod conjugal property ni mama nimo ug ni Jesse ang maong propiedad. Kabilin kini sa mga ginikanan ni Jesse ngadto niya sa ilang kaliwat. Maong gisulsula sa mga igsoon ni Jesse ang imong mga manghod nga dili kay apil nga mga tungod sa yuta ug kalubihan ni Jesse kay di man kakaliwat nila. Di man kanila kadugo. Pero tiyo, si Papa Jesse man gyud ang akong papa good. Naman sa akong birth certificate nga siya ang akong amahan. Sa balaod, amahan mo siya. Apan dakong sayop, manggod, ang gibuhat ni mama nimo og ni Jesse. Nga siya ang mipirma nga magi amahan nimo bisan dili. Bisal para man siya sa sitwasyon ni mama nimo kaniadto dihang gimabdos ka ni maling. Tiyo. Sige lang. Magpangutan na ta kung unsay mahimo nato ana. Tipigil lang yun ng kamatuuran nimo. Kanang imong birth certificate nga nadiha ang pangan ni Jesse ug mipirma siya isip mo imong amahan. Naglibog na gyud ko ron sa angay na akong buhaton. Kay pobre kaayo may sa akong kalib-in. Wa gani mi makapakasal tungod sa among kalisod. Ug may duha na gani mi kaanak. Wa ko'y kwarta kung pananglit kinahanglang kasuhon ang pagsubay sa akong katungod sa property sa giila kong amahan. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Mabdos tandaan ang akong inahan dihang gipakaslan siya sa akong giila nga amahan, ang akong stepfather. Apan pagkataon nako, ang akong stepfather na ang nipirma sa akong birth certificate, isip maoy akong amahan. Unsa kalig-on ang iyang pagpakaamahan nako? Ikaduhang pangutana, wa ba na ko'y labot o katungod sa kabilin sa akong stepfather nga apelido man niya ang akong gida o siya man ang nakabutang gyud nga akong amahan sa akong birth certificate? Ikatulong pangutana, gusto lang ta ko nga motorno o hatagan ko nila og bahin nga makakupra sa kalubihan sa giila kong amahan. Di man ko nila tugtan. Unsa may akong buhaton aron musugot sila? Ikaw-pat o katapusang pangutana. Ang akong tinuod nga amahan, wa gyud makasuporta nako sukad. Makasuporta pa bagihapon siya nako, bisan og dili iyang apelyido ang akong gida. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ila. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og kauban na nga ko ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto medikal, punto legal, personal, mga behavioral, mga problema sa mga ginadiling droga, problema nato sa ato ang mga higala, sa ato ang mga kapika, sa ato ang mga pinalangga, mga bana, mga asawa, ato ang mga kaparentihan, ato ang mga in-laws, umagad, kinsa pa na din ha. Ato ang mga kapuyo, higala, ug ato ang mga documents, no? Ato ang mga kabutangan, ay gyud mo pagduha-duha, maski pagka ng mga emotional or mga psychological ninyo nga mga problema, ang dami nga mohatag og tambag ug tubag anang inyong mga pangutana ana maguning kinabuhi no kaning mga problema nato mas mugaan gyud ni kung ato ang i-share na atay kauban kaabag sa kinabuhi na ay mga higala sama nako og ni Dr. Obra nga motambag ninyo para magaan-gaan pod ang ato ang pamati kana lang daan no nga atong gisuwat ang ato ang suliran or
makapahungaw ganita or musturyata, mugaan-gaan, maski pa'y tambag, pa'y solusyon, kana alon, mugaan na baya ato ang pamati. Kasuway mo, ana. No, ako, kanang, naagi times ng pahungaw lang ko ha, kanang musturya lang gid ko, paminawa lang ko, bi, kanang ipagawas ko lang yun ni, no? Bahala ko kay isulti, di ba? Naagid na, naanay therapeutic effect, mga higala. Mauna, ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga, kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender karong adlaw, atong taguon sa pangalan nga si Ella from General Santos City. Regard sa mga tuna nato din ha. Stay safe gihapon dyan, son. 3 months pa lang si Ella nga gimabdus sa iyahang mama, gibiyaan na sila sa iyahang amahan. Apan naminyo gyud ang iyahang mama sa lain o gipakaslan kini. Pagkatao ni Ella, apelido na sa nabana sa iyahang mama, ang iyang gidalang apelido hangtod nga nagdako siya nga ang stepfather ang iyahang giila nga iyahang amahan. Hangtod namatay ang iyang stepfather katong bana siyang mama. May kabilin kining yuta o kalubihan. Ang problema, dili siya hatagan og turno sa mga igsuon niya nga anak sa iyahang mama o sa iyahang stepfather. Kay kuno dili siya anak nga tinuod sa bana sa iyahang mama. Usa ni sa mga gray area tungod sa nahitabo og sa ilahang gibuhat ba na wa manggod sila muagi sa saktong proseso diin mahimong legal ang pagkaamahan sa iyahang stepfather ngadto kang Ella. Pero sige lang, no? Ato ning pagahisgutan. Unang pangutana, mabdus ng daan ng ako ang inahan, dihang gipakaslan siya sa akong giilang amahan, katong iyang stepfather, no? Apan, pagkatao nako, ang akong stepfather na, ang nipirma sa akong birth certificate, isip mauy akong amahan. Unsa kalig-on ang iyahang pagpakaamahan na mo, okay, ako lang gining i-explain ang sakto nga process. Kay supposedly, ang makabutang jud din ha sa ato ang birth certificate nga mga detalye, dapat manggod tinuod, no? Meaning, kung kinsag yun, ang mama, biological ang ato ang pasabot, ana, no? Mga higala. Biological mother, hasta pud ang papa. Kung kinsag yun pud ang biological nga father. In your case, dili manggod ang imuhang stepfather, ang imuhang biological father, no? Buthuna-hunaon, di gyud to sakto nga mo'y iyang gibuhat. Ang dapat gyud unta ato is gihimong blanco, total mahimo man ang illegitimate, unya gi-adapt ka sa imuhang papa. Muagi siya og process of adoption being the stepdaughter, no? Unya naminyo man siya sa imuhang biological mother. Pwede manggod na itugot manggod unta nas balaod. Ang mahitabo ana ma-converted ka into the legitimate child sa imuhang papa, not by reason of the biological connection nimo sa imong amahan, but because of operation of law. No, tungod kay ang korte na ang balaod na ni Mando nga gihimo kang legitimate, lehitimo nga anak sa imuhang papa. Meaning, nawag ta nga nagkatungod kinsa magani ng imong biological father. Mauunta na ang sakto. Ang inyong gi-shortcut, no, nga ni maniobra mo sa legal nga document. Okay? Now, mayon tag-unsa kaligo ng iyang pagkaamahan nimo kung ato na lang sa gyud hinuong basihan sa legal nga ang document which is the birth certificate which is a public document, and until na ay mo pa mo question nga ipa-revoke na or ipawalang bisa na, well, sa tinud-anay lang sad gyud for all intents and purposes ang kanang dokumentuha tahuron pud na, no, sa ato ang gobyerno, and tuuhan pud na siya nga balido until pud na apoy mo question ana. But right now ug i-prove pud nila nga di gyud pud na tinuod ang nakabutang dinha. Until then, ang kana gyud pud ang masunod nga ikaw gyud anak gyud ka sa imuhang stepfather kay mao may nakabutang.
Okay? Ikaduhang pangutana, wa ba di ay kilabot o katungod sa kabilin sa akong stepfather, nga apelido man niya akong gidala, ug siya man ang nakabutang yun nga akong amahan sa ako ang birth certificate. Okay. Like I said, atong i-assume nga walay ni question kung ang birth certificate ng gid ato ang basihan, tungod kay maoy nakabutang din ha, maoy tuuhan, valid gyud siya. And under the eyes of the law, no, unless i-revoke na siya, unless i-question na siya, anak ka sa imong stepfather. Kay siya may nipirma ug ihangan may nakabutang didto. Ikatulong pangutana, gusto unta nako nga moturno ug hatagan ko nila og bahin nga makakupra sa kalubihan sa giila kong amahan, di man ko nila tugutan, unsa man ang ako ang buhaton nga mosugot sila. Wa koy ko ka suhito nganong ingon ana ang inyong relationship unsa man wa mo nagkauyon pagkagagmay pa ninyo nga nganong magdinaw maning imuhang mga half brothers no nga half brother man mo kay pareha man mo mama. So nganong ingon ana man ang inyong relasyon no, so mangutana lang kung dili ba na pwedeng mahusay or masturyahan lang. Kay kung dili gani then pwede na nimo gamiton ang imuhang birth certificate isip proof sa imuha pong katungod anang yuta. Risgo lang siya, risgo nga no, kay naa may possibility nga basin sumbalikon ka o questionon ka nga dili na tinuod. Of course sila po'y naay angay i-prove, no, but on the face sa imuhang birth certificate, pwede ba ka mo insist nga anak ka sa imuhang papa, sa imong stepfather? My answer is yes. Risgo siya in a way, kay basin mo prove pud sila nga dili, no? Ikaupat ug katapusang pangutana, ang akong tinuod nga amahan wa gyud makasuporta nako sukad. Makasuporta pa bagihapon siya nako bisan og dili ilang apelyido ang akong gidala. Ani ni, if you will choose nga mahimo musukwahi manggud siya sa imuhang stand kung pananglitan imong barugan mangguday nga Ella, kung imong barugan nga anak jud ka anang imuhang stepfather kay mo nakabutang sa imong birth certificate, then mahog jud siya nga ang imuhang biological nga papa mawa gid passing. Wa gyud siya kay nganong maingon man ka nga amahan pud nimo siya kung ang imuhang legal nga amahan ang kani gyud di ang imong stepfather. So mahimo na hinuon siyang sukwahi and mahimo na hinuon siyang puntos against sa imuhang claim nga nga anak jud kang nga anak ka sa imuhang stepfather, no? So mahimo na hinuon ng rason nga ma-question pud hinuon ang imuhang katungod nga mangayog bahin sa imuhang papa, di ba? So ayaw na lang, ayaw gubta unless no ganahan ka nga i-assert nimo sumbasin posible nga mawagtangan kag katungod sa imuhang stepfather no and ma-question na hinuon gid ug maayo ang imuhang birth certificate. So timbang-timbanga no kay usahay mo na ni resulta sa kana ganing dili nato pagsunod sa sakto ba nga proseso. Kay had it been nga gisunod gyud unta sa imuhang stepfather o sa imuhang mama, ang sakto nga proseso diin mahimo na gyud kang lehitimo nga anak niya, dili unta na sila maka-question ang kanang imuhang mga half brother o half sister sa imuhang estado isip usa ka anak. Sumugi ni ako ang advice no mga suking paminaw nga di gyud ta mo shortcut labi na kaning mga legal nga mga documents sa ato ang birth certificate, record of birth, marriage certificate, ayaw gyud nag-shortcut ta kay in the long run maabtan gyud ta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Amping mo ha mga sukintig paminaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sheena. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni ining akong kaagi,
Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, kung ako na lang sana. Oh, nga nung nagtimi-timi mang kagkaon, nak. Wa ka ganahay sa sudan? Aon man, magpapalitan ni Papa ni Muglaing sudan, ha? Ayaw na, ma. Busog pa ko. Tarong ba? Kay tawagan ako si Papa ni mo. Ayaw na lagi. Maadto na ko sa kwarto, ma. Jack. Ngayon sila si ate ni mo. Na sila daparan ni mo. Si! Dahil make-up para nimo. Nagpalit sa kong dress. Na si mga sandal o bag. Uy, kanindot, Hangayan gud kaayo kaanin na. Te, uy. Nga na nagpalit-palit pa mang kaini. Hala, uy, syempre pinangga man ti ka. Ay, tuod ay ma. Si Kuya nagpadana og kwarta gikan sa US. Naagi hapon kay para imo ato si. Te, ma, pa. Pwede ba? Dili na kayo mo magpalabi og tagad nako. Dako, nako. Dili na ko baby sama sa una. Maungayon na ako kunin yung baby, ha? Sena! Nakonsensya ko sa kong gibuhat. Pero naibaw ko nga sila bati nga tumong. Kagusto na gid ako mupuyo nga ako rang usawi. Gusto kong magpuyo nga way mo baby na ako. Sina anak. Sod lang, ma. May problema ka? May gusto kang isulti na mo? Nak, sorry kung na-feeling mo nga gibaby ka na mong tanan. Pero anak, nahibaw ba ya kang pinangayo ka na mo, di ba? Grabe ang among pag-ampo ni Papa ni mo. Muabot lang ka sa among kinabuhi. O gani, niabot na mispunto nga nangadap ni. O mao ka na si ate ni mo. Sorry, ma. Nakasapot ni anak. Ug unta makasapot sad ka na mo. Unsa man unta di ay imong isulti na. Ma, pwede ato ko puyo sa syudad. Gusto ko ato ko mo eskwela. O gusto na ko nga ako rang usama. Oh, nahala, sige. Mangita tagkapuy-an mo. Nakitaan sa Facebook, nak. Ako na sang gisabot ang nagpuyo dito. Bali, usa mo ka bahay. Unya daghan og kwarto. Niara ang address, nak. Salamat, ma. Welcome, Sheena! Day, Rose. Day, si Sheena. Hi, Rose. Pasensya ay na lang na siya, ha? Uyab na sa akong kuyakiyan ko. Siya! Asam! Uy, kuya! Na, natay bagong border, oh. Nagpaksir, maguling taon ka diha. Sorry, miss, ha? Kagwapo niya. Ganito niyang lawas. Miss? Uy. Murang nag-enjoy naman siya sa iyang nakita. Mahilis ba akong abs, ha? Ha? Sorry. Trisha, asa akong kwarto? Naunsa man ko. Mura man og slow mo ang palipot sukad ko nakakita ni Kian. Mura Kian to niyang pangalan. Gwapo kayo siya. Aw, hinoon. Sila ginduha nga man nagsuon. Gwapa o gwapo. Ay, sayang. Naana day siya uyab. Surti asiyang uyab, uy.
kalami sa feeling nga mo mata kano sa gustong mo mata, oy. Ay, wag kayo magpuot. Nautsang tao, Karos, eh. Isupra naman ka. Ako kayo mapulaan na. Magpinga sa iluay na lang kita. O bisa ng bagbuhan patakyan, wako'y labot. Sige. Magbuwag na. Magbuwag sila? Sheena, kumusta mong unang adlaw din he? Okay naman, Trisha. Salamat, ha? Layon pagyud ka din he, kay wa pa may klase. Pero ayo ka balaka. Kung gusto nimong muupan, upanan ti ka. Kay wa para pa ka masuhito din, hindi pa? Maog yun. Salamat, ha? Way sa pa yan. Kitang uban namang laag sa akong kuya. Ha? Uy, kikul pa anasad kong gihiskutan niya ang niyang kuya. Kay na, nagmaoy man na. Kay nihawa na si Rose din he. Nagbuwag na sila. May rasad, uy. Kay nilad kitong batasan. Maayo rasad ka nagbuwag sila. Mao ba? Gituka naman ko eh. Uy, kinsa man doon? Basinog si Trisha. Trisha? Oh, Kian? Nilakaw si Trisha, Sheena. Hubog ka? Hindi, uy. Kainom na ko, Sheena. Ay, kadlok na ko. Nangita na ko kay istorya. Oh, sige. Dali, dayon. Salamat. So, unsa man nato istoryahan? Sugdig na. Kay willing ko maminaw. Mao ba? Ingon anak siya ka grabe. Salbahi sagod niya. Uy, ako lang siyang gantos. Willing na kong kalintan ang tanan pa rin niya. Pero, siya pa'y nakaako, binuan ako. Huh? Abi ni mo, Kian. Dili siya angay para nimo. O niya, kung mobalik siya din makigbalik ka niya? Huwag kay baho siya. Mahal na ko siya. Mahal na ko si Rose. Kian. Salamat sa paminaw ni mo na ko, ha, Shin. Salamat kay niya ka. Kian, ang imong naong dool ra kaayo. Kung sama palang unta ni mo kabuutan. O kamasinabuton si Rose. Kian, ay Diyos ko, naunsam ko Mura man inuog ako'y hupog. Nanginit ang akong lawas og lamig kayong hakan si Kian. Kian. Diyos ko, may nahitabo ginamo ni Kian kabi. Pero bisan ugwa siya may in love na ako. Wa ko'y pagmahay sa nahitabo kabi. Uy, Sheena, nakabantay ko pa. Sweet na kay mong kuya, no? Malipayo na kay siya, sukad ka nagsige mong upan-upan. Kamu na? Dili, uy. Ambot bitaw. Ang among lihok ug ang among gipang buhat, murami uyab. Pero dili kami day Trisha. Uway kami. Mao ba? Pero muragid mo uyab. Pareho karon o.
Naa siya sa imong kwarto na tog. Dili na normal sa manag-amigo, day, uy. Ay, nangita raman sa guna siya ka istorya, day. Day, tug-ani na kukustinuod. Na-inlove na ka sa akong maguwang? Dili ko mosugot nga na ay mahitabo namo ni Kian. Og maminaw ko sa iyang istorya nga balik-balik bahin ni Rose kung dili na ko siya love, day. Sakit para nako pero mas masakitan ko kung maundang ko unsa may set up namo karon. Day, Sheena. Ayo! Yan? Tingog mo ron ni Rose. Ay, kung ina nga nibalik siya. Akong kausol ka. Tara, day. Magkuyog ta. Nialagi ka, Rose. Diri siya na si Kian? Natog si Kian. Diri siya pa sa lagabi. May kaistorya kong Kian. Nga naman, Rose. Para makigbalik ka niya? Unyain mo na sa siyang pasakitan? Uy, ayaw pag-apil-apil ha? Huwag yan kay labot. Kinsa ka ba, ha? Di ba border ka man din eh? Di ka magkauyab ni Kian? Oh, dili. Oh, naraman di ay na. Excuse me. Kira? Kira? Kian. Rose. Kian. Sige, buhat mo rin. Kian, I miss you. Rose. Rose. I want you back, Kian. Rose, sorry. Pero dili na ko. Kian. Na-realize na ko nga dili na healthy nga tong relasyon. Mao nga, sakto lang ang desisyon nga magbuwag na ta. Kian, please. Pahawa na, Rose. Kian, proud kaayo ko nimo. Wala gyud ka magpadani, Rose. Pero, Kian, may pangutana unta ko nimo. Sheena, nahibaw ko mangutana ka about na tong duha. I'm sorry. Pero karon nga nakita na ko si Rose. Na-prove na ginako sa kong kaugalingon nga nalapag ginako siya. Ug dili ko gusto nga makapasakit ko nimo, Sheena. Mamuprank ka na lang ko nimo. Wa kay mapaabot na ko. Sorry. Unsa? Nasakitan gyud kog maayo sa gisulti ni Kian. Pero wa ko'y mahimo, kay wa man gyud kami. Ang ako ra sa gyung kaugalingon ang akong gibasol, kay nisugot ko sa among setup bisag wa mi label. Pero sa tinuod lang, nilaom baya gyud ko nga ako unta iyang pilion. Pero nasayop di ay ko. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga igalang kaagi ni Siena nga taga Karkar, City Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan. Kung ako na lang sana. Ang mga kaagi kibata na duwa sa radyo ni Carol Marie Kain, ugabol sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulamanon, handimanan sa usa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.